and ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Dalaygo ng Diyos nining matawom na adlaw mga igsoon, ang akong pagadalon karon ang pagsugid ug ang pagginulsol. Ang atong pagsabot may tungod sa kasuguan sa Dios, nagdala kanato ngadto kay balo nga kinahanglan kita magginulsol gikan sa atong mga sala. Unsa ang atong buluhaton karong panahona? Santiago 4:8. Dumuol kamo sa Dios ug siya mo duol kaninyo. Mga makasasala, ugasi ang inyong mga kamot. Mga madwa-dwaon, putliya ang inyong mga kasing-kasing. Sa buhat 2:38, og si Pedro mitubag kanila, pag ginulsol kamo o pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapaysaluan sa inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Unsa ang pagginulsol? Pagbiya gikan sa sala sa pagtugyan sa kaugalingon ngadto sa pagtuman sa kasuguan sa Dios. Ezekiel 18, versikulo 21 hangtod sa 23. Apan ko nang dautan mo talikod gikan sa tanan niyang mga sala nga iyang nahimo ug magabantay sa akong tanan nga kabalauran ug magabuhat niya nang nasubay sa balawd ug matarong, siya sa pagkamatuod mabuhi, siya dili mamatay. Walay usa sa iyang mga paglapas nga iyang nahimo nga paghahandomon pa batok kaniya. Diya sa iyang pagkamataro nga iyang nahimo, siya mabuhi. May kalipay ba ako sa kamatayon sa taong dautan? Nagaingon ng Ginoong Jehova. Og dili magapanginaut ni noon nga siya mobalik gikan sa iyang dalan og mabuhi. Sa buhat 3:19, busa pag ginulsol kamo og pamalik na kamo kaniya aron mapala ang inyong mga sala, aron ang mga panahon sa kayahay magaabot gikan sa tubangan sa Ginoo. 1:5-14. Humani ini kay balag siya ni Hesus sa sulod sa templo ug si Hesus miingon kaniya, "Tan-awa, maayo na ikaw, ayaw na pagpakasala aron dili may tabo kanimo ang labi pang mangilad." Hebrewanon 6:4-6. Kay bayin niya itong mga tao nga sa makausan nalamdagan na unta nga nakatilaw na sa langit nung gasa ug nakaambit na sa Espiritu Santo ug nakatagamtam na sa pagkamaayo sa pulong sa Dios ug sa mga gahom sa kapanahunan nga umalabot. Ug unya managpanibog sila, dili na gayud mahimo ang pagpabalik pa kanila sa pagginulsol. Sanglit gituyuan man nila ang paglansang pag-usab sa anak sa Dios ug papakaulaw kaniya sa dayag. Buhat 17:30. Ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong, apan karon siya nagasugo sa tanang mga tao bisan diin sa pagginulsol. Tinadayag kapitulo 2 bersikulo 5. Busa inumdumi diin ka gikan mahulog, pagginulsol og buhata ang mga buhat imong gihimo kaniadto. Kay kun dili man, anhaon ko ikaw ug kuwaon ko ang imong kandilero gikan sa dapit gawas kon magginulsol ka. Busa ang pagginulsol mao ang pagbiya o pagtalikod gikan sa sala. Unsa man ang atong buhaton sa diyang kita nakaybalo nga kita nakasala batok sa Dios. Unsa ang pagsugid? 1:1-9. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga tungod niya na upasaylo siya sa atong mga sala ug magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Jeremias 31 bersikulo 33-34. Apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos niadto mga adlaw, nagaingon si Jehova. Ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin ug diya sa ilang kasing-kasing ini isulat ko. Ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawan ug sila dili nagayod magtudlo ang tagstag sa katawo sa iyang isikatawo ug ang tagstag sa katawo sa iyang igsuon. Sa pag-ingon,
Ilon mo si Jehova kay silang tanan managpakaila kanako. Gikan sa labing jutay kanila ngadto sa labing dako kanila. Nagaingon si Jehova kay pasayloon ko ang ilang kasalanan ug dili nagayud inundaman ko ang ilang sala. Sa kang kinsa nato isugid ang atong mga sala. Salmo 32:5 Giila ko ang akong sala ngana kanimo ug wala ko taguy ang akong kasalanan. Miingon ako, isugid ko kang Jehova ang akong mga kalapasan ug imong gipasaylo ang pagkadawatan sa akong sala. Matthew kapitulo 9 bersikulo 6 Apan aron may balo kamo ngang anak sa tao may kagahom diay dinhi sa yuta sa pagpasaylog mga sala. Santiago 5:16 Busa ngadto sa usag-usa magsinigiray kamo sa inyong mga sala o pag-ampo kamo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pagpangamuyo sa taong matarong dakog kaymuan inigampo niya. Unsang may tabo kung kita dili maginulsol o mobiya gikan sa atong mga sala. Lucas 13:3 Ingnon ko kamo dili inunuwa gawas kon maginulsol kamo kamong tanan mga matay usab sa ingon. Kabubuton ba sa Dios nga kita mamatay? Kaduang Pedro 3:9 Bayin siyang saad ang Ginoo dili langay-langayan nianang paglangay-langay nga maoy pagsabot sa uban. Inunuwa siya mapailobon kaninyo nga wala magatinguwa nga adunay mahanaw kundili nga ang tanan managkabot unta sa pagginulsol. Unsa ang atong buhaton sa diyang atong isikataw nakasala batok kanato? Lucas 17:3 Pagbantay kamo kung ang imong igsuon makasala, badlo nga siya o kung siya maginulsol pasayloa siya. Pila ka gayon kita angay mo pasaylo. Lucas 17:4 Ug kung sa usa ka adlaw makasala siya sa makapito batok kanimo ug sa makapito magabalik siya kanimo og magaingon, nagbasol ako, kinahanglan pasayloon mo siya. Unsang may tabo kung kita dili mo pasaylo niadtong nakasala batok kanato. Mateo 6:15 Apan kung dili man kamo mopasaylo sa mga tao sa ilang mga paglapas, ang inyong amahan dili usab mopasaylo sa inyong mga paglapas. Busa tungod kay naigugma ang Dios kanato, atong buhaton ang atong bahin diya sa pagsunod sa iyang mando. May tungod sa paginulsol ug sa pagsugid, dumuol kita ngadto kang Hesus nga mao ang atong mandalaban. Sanglit si Hesus mao labang ang may kagahom sa pagpasaylo sa atong mga sala. Dili kita moadto sa laing tao nga makasala usab aron isugid ta ang atong mga kalapasan, kana dili mao ang sugo o kabubuton sa Dios. Ug sa diyang ato nang gisugid ang atong mga kalapasan, atong pangayuon ang balaang espiritu nga motabang kanato nga kita hingpit nga makabiya sa atong mga kalapasan ug sa dili na paghimo pa niini pag-usab. Ang atong isigataw nga makasala batok kanato kinahanglan atong pasayloon aron kita usab mapasaylo sa atong mga sala. Daghang salamat mga igsoon.